Lapu-Lapu City nangandam karon sa pagsakas sa mga symptomatic patients nga posibleng makapuno unya sa mga hospital sa Dakbayan. Si Luan Merondina sa report. Bisan kung naka-isolate karon si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan human masutang nagpositibo sa COVID-19, misalmot gihapon siya sa virtual meeting uban ang crisis management team. Usa sa ilang gituki ang napanglantawang pagsaka sa gidaghanon sa mga symptomatic patients sa Dakbayan. Sa nakalabayng weekend, nadugangan og 16 ka mga konfirmadong kaso sa COVID-19 ang Dakbayan ug may pipila kanila nga mga symptomatic. Busa kinahanglang i-admit sa tambalanan. Subay niini, gitanaw karon sa crisis management team ang posibilidad nga gamito ng admin building sa Lapu-Lapu City College alang sa mga symptomatic patients apan mild ang sintomas. Kung kinsa ang mild cases, kung kunsa na siya, mo na i-define sa mga doctors nato sa Lapu-Lapu City Hospital. So they're going to meet and define unsang mild cases. And tan-awon sad ang resources din. Dili buot ang Dakbayan nga masinati unya ang pagkuwang sa mga hospital beds. Sama sa nasinati sa ubang mga Dakbayan tungod sa pagdagsa sa daghang mga pasyente. Sa pagkakaroon, aduna nay 168 ka mga COVID cases ang Lapu-Lapu City, 68 kanila naka-recover na. We are anticipating the increase of symptomatic patients by the month of July and August and maybe September. So from there on, nagplano na nato sa atong buhaton. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda.